Today guys, mag-open ta. Sa'yo kayo naabot ang mong order sa Amazon. Siya, flexible LED strip lights. Kung ninyo open, kay sabay ta ninyo open. Basig. Kuan. Kanang wala ma-order, nagbuak. Atong mauli. Agoy. Agoy. Agay. Dahil badulor. Tama ba ka na pag open naman ang color changing LED light strips. Ako na siya ibutang sa ano siguro sa kwarto sa mga bugoy. Siya guys, so remote, then adapter. Siya. This one. Pag-connect sa diha kay duha man ni siya kakuan guys. Tapos remote. Ito siya kay nani. So taas-taas gud siya. Ito siya kay nani. Perfect. Satisfied. Again, user manual book. Ayan siya guys. So far, wala na may kuan damage. Ganit lang siya. Ito na siya itaon today. Tapos ang isa po nagikuan guys, ang di-order. Wala man may electric na kan-opener para sa yung raba. I-appeal na lang po nina ito unbox guys. Since nag-unboxing naman ito. Hindi na siya baratuhon yung electric kan-opener Amazon Basics. Grabe man pagkakita eh. Ano siya? Reveal! Uy! Alpacers. Narin na siya guys. Ano na tayo? Can opener. Electric can opener. Dipili na ko na siya kay mo ayon po sa among kanbas among countertops na color black and white. Hindi siya kay dili katag ang wire. Dili katago. Pwede rin siya mag-select na sama atong kuan. Sari na siya. Pwede natin siya ma-open. Amo ni mag-gisi sa atong kan. Tapos balik lang siya. Hop. Numbers. Hindi na ka balik. Ano siya? Tagtoyok na ang kanin niya. Tapos na-upload siya. Ano siya guys ka na asa ito ihang. Na daw ni siya po kuan. Na siya po bairan. Murag dari ata. Bairan sa kutsilyo. So, di purpose ni siya guys. Bairan sa kutsilyo o sa kuan. Ano siya guys? Manahan ko kay dili siya katag. Matago na diri sa likod. Ano siya? Ano siya mga pamuritsing. Ano pa magod siya na siya guys. Napa siya tali. Kung natin yung tali. Basta na natin siya. Kay gahit. Gahit. Ano siya? May sudanan. Huwag para di katag. Balik lang sulod. Sulod lang mga madi. Balik sulod. Ayan. Di siya katag ba? Wire everywhere. Tapos kung ulang na inyong needed. Ano nilang katas o needed na. Ano na siya. Di siya katag. Kitago. Gusto nyo taas, di na siya. Taas ang ihang cord. So, very good. So, ari na ang atong LED strip lights. So, pwede na ito na siya na yung remote guys. Change. Oy, darang atong choices dari o. Balhin. So, short kayo ang atong strip lights. Kaya dako-dako gud kaya atong kinanglan na. Oh, dinha. So, wala na siya. Gikan dinha sa may reading spot ni daddy so magsadya na antod din pero okay lang ug di makumpleto kay dira magud siya guys so paana siya ba paana din ang isa po paana
So, pero okay lang hapon ng kalabasan. It's okay as long as kuan kanang nanay hayag ang atong kwarto sa mga bata. Kalat-kalat kayo dahan kay stop toy. Kay kinira man nilang nasilbing kuan tungod gabi iyo. Nanaw. Sanang una ni. Wala gid battery. Pinamaon. But Matthias is ready to eat mango. Nagbayad na po mi og mango kay love sa mga batutats og ni Mami. Look at guys, oh, big kayo. Very pretty kayo. Ang ilahang mango. Pag-grocery na mo gahapon with Dada. Hinog na. Hinog na kaayo. Hinog na kaayo. I got it. Champagne mango rin siya. Wala tong mangga Cebu na parehas to. Juicy na kayo. Green naman ko siya, guys. So for sure, Matthias will love this one. Ready na para sa mga batuts. Oy, anong fork? Spoon dahil. Spoon. Kaya hamla ng scoop. Scoop. Guwapa kayo ay. Super guwapa. Hamis pa sa nag-video. May pang mangga hamis. Ang nag-video. Kagaka. Ay, kagwapa. Mas klaro na niyon. Kaya ang kahayag. Ang kahayag. The other guy. Meron ka ba tayong sauce? Then you need to be on your team. Oyo. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.